Gasakit ka? Natural kung sakit. Nagdi, kamu gustugin mo ang inyong bana andi ron. Sumabi tao, gabi, kisamay mo andir. Ikaw, sige kibabaw, ako permilaw. Mandir mo. Wala pa ko na akong kapit. Di mo yan nani itong sitwasyon. Ikaw, sige lang iinom. Ikaw, wala akong kapit. Hatag pa. Ikaw, dito ka mahatag na ko. Natural. Bala sila katog, sila kubog-kubog. Wadyo ka pangulad ako. Yes. Kita rin ba? Bana, si katog. Bisa natog, gauray og limnon. Sus, sige pag-chat ako, si pag-reply, dapay oras na ko. Bana, wadyo oras. Hala, nanawag naman si Kukuk. Napara ba si Kikit? Natog. Saan man gini? Kukuk, kukuk, kukuk. Ayaw usaron Kukuk, kay naara ba si Kiki? Usa to ako nadunggan si pa? Usa to ako nadunggan? Nagsigil na rin ka mong gabi? Oh, panyo! Ano? Gasakit ka? Natural ko masakit. Ang agdi. Kamu gustugin mo ang inyong bana andi ron. Sumabi tao, gabi, kisamay mo andir. Ikaw, sige kibabaw, ako permilaw. Mandir mo. Wala ba tungon na akong kabit? Din mo yan nani itong sitwasyon. Ikaw, sige lang, iinom. Katog. May pa akong kabit. Muhatag pa. Ikaw, dito ka muhatag na ko. Natural. Kukuk, tanawa ko. Sige, tawag tayo. Kasak mo ba kung bala? Ay, bana di ay. Una ah. Sa pa mo gani ato ning dayon ni magtapan lang tao. Sige, ori na mga mga nagtano ni ay. Tikulay mo si pa, manang kay balay, malupura ko. Meanwhile, May ning kapitan ta. Nindot kayo kung project ko. Oh. Basta kapitan kang mga kapag kapitan, huwag kay pili-pili. Nindot yun ng imuhang barangay. Oh. Project na ko, tanawa akong project na ko. Kagabi ayag kayo. Suga. Dire, pwede lingkod-lingkuran. Pwede agbay-agbayan. Na kay problema. Ay lang sa pag-anak kay matiwas sa ka. Panyong mo ni? Uy! Kung sa kanyong? Sa may problema ni mo? Mo ni mong... mo ni luha? Kung paano di luha? Uy! Kung sa may problema ni mo nga nagilak man ka? Sige pa rin ka. Ay kabalaka na niyong isip ako sa kapitan sa barangay sulbaro na mausay ang ginako ng pukot nga puting lisura ko usay kamo pa ba nga kanay mo ang asawa mo di ma usay sayon ta mo sus kung kaluoy no usa ka ay sa nyong ay sa kadiyot no ay sa ato ni bagin mo luha usap bandi ay sa kadiyot lang lang nyong grabe. Mo gini mo hang sipon yung. Yan lang. So, grabe sipon ni Panyong eh. Sako. Yan yung. Ano yun yung?
Ay lagol guol diha kay kanay mo asawa mabalik na na. Mabalik pa to Kap? Mabalik ka to Kap? Way posible si Ginoo yung nay Ginoo, pangayon to sa Ginoo, mabalik na imong asawa. Unya, ako di kumudugay niyong kay. Napamakoy husay to sa barangay. Kay ang katong si Sixto, nagpahusay man sa siya pungkot. Ah, sige Kap, salikon mo ka ba? Nga mabalik to kasawa ka? Balik ko na tika ni. Sa di madugay, balik ko tika. Ha? Ah, sige Kap. Oo. Salamat na ka pa. Oh. Ay, bulbul ka balik ko na tika. Kay buwaris ako. Meanwhile, Hindi kong salig tong kapitana. Kaya nakita na ko ang iyang tanod mo yung nagdas ko sawa. Sura ni Pulimahayon sa aking sulbara na ni. a few inches later. Si Anyong. Uy, kaluwas mong amigo. Sama na pagkikuga. Bisita sa manit. What? Nyong? Init pa man. Di kamting kwaw nung singgol. Kulong ni Leo. Sama ka sukagamay. Susinta na kabaka. Di man ikamatay. Nyong. Di kamting Nyong. Ay, gulong lang Leo. Di. Uy, oh. Ikaw na ka. Pero man nagigog man ka. Unsa may bangon yan. Unsa sa sayo lagi. Unsa may problema nimo? Kung sawa Kap, biyaan ko Kap. Kato na problema. Wa pa gina nimo. Ang imong tanod Kap, marag ilagdas ko sawa, nakita na ko. So, kumpirmado kika. Oh. So, bangon nyo. Sayo na kayo na nyo. Ang kana ay problema nimo. Oo Kap. Unya, kining tarong posisyon kay ato na sayon. Unsa man? Nakay kwarta. Balik ko yung kwarta Kap. O ang problema nimo, kwarta, asawa. Unsa pay lain? Nina. Sinina, usa kay sinina. Ari ani lang ni. Ngayon nanto na sa Ginoo. Way posible si Ginoo. Totoo mga Ginoo. Tuo ko Kap, tuo Ginoo. Oh. Parehara ko na sa ang uban di mang tuo Ginoo pero ang Ginoo isa din to makita. Ug unsay pangayoon nimo na pareha gud sa hangin, ang hangin di nimo makita. Pero mapili nimo nyong nanay hangin. Sumosa na ang Ginoo. So ang kana imong gipangayo, pangayo ta sa Ginoo, mabalik na nimo. Kwarta, sa nina. Tabangi ko Kap ha. Aw. Basta asawa, ibalik na si mo ha. Mayon ta Kap, ug matinaw na Kap. Ah, Sari ko no Kap. Sige. Tarong diha og posisyon. Nyo, isip ko sa ako kakapitan sa atong barangay. Ato na sulban. Di may tabo nga di na masulban. Ang istorya na itubag. Ang puta na ay tubag. So, ang problema na solusyon masulban na. Masulba lagi. Oh. Kap, Oh. ano, usa rasa ron. Tauna na. Kapit naman na sa Kap. Ano na yun? Bantog ra gigutom ko ba kay kun paano ri Kap? Naman, Diba? Paano rin? Gutom ko. nani mo utang dia? Uy, Aisa kaon, ayaw. Wa makakay kwarta. O kwarta Kap. Asul baron tani. Ibalik ya tani. Kada yung pan, ibalik ya tani. O sige Kap. Oh, ibalik ya tani. Parang na kay kwarta. Sige. Mabalik na ang unang problema nimo kwarta. Sa to pa Kap. Ikaduha sa nina. O sa to pa mo ni bligya nya ang halin mo yatag nako. Oh, yato na ko simo. Oh, sige. Yato ko na May simo. nun. Oh. Ade magiron. Na kuara gani, ibalik ya tani. Pan mo dia. Oy, sir. Kap, may Pan Buti sir. na, Kap. Bigyan ka? Igutom na ni imong bata. Na solusyon. Dai pan. Now, pan. Oh, sigurado gyud. Usan na kabok? Oh. Sakto gina sa mga anak. Usan ni siya pero kani bati gini si mo anak. Sakto kay ni. Kagig pandang? Ha? Adi palitan ni bisan di siya mo kaon pero madara man ginapos inyo ha. Say sa man ni. Till it's cool, just cool, into the mouth. Nice. Sa libro pa na yung kwarta? Oh, kubati kay ni sa klibo. Sakto ni.
Size. Sukli na ikap. Kining, ano lang ni? Isip usa ka kapitan, ako kapitan ko. So, utang na ko si Muha. Muto pa ka Ginoo. Muto, kamu ang ikom nguros. Kamu ang ikom nguros. Kamu uri ka ngurus. Muto, So, ako inanin Ginoo. ni siya. Kining, ang Ginoo ni hatag nimo og grasya. Nanay ba siya sukli nimo? Wala ka pala. Oh, di suwa na sukli. Sige kap, sige. Yan lang kap. Salamat. Oh, salamat kayo. Sige, sa ilo lang ko kap. Oh, sige, sige. Amping mo, amping. Oh. Imong bata. Murag luoy kini mo. Kuan. Yan lipan. Ako lihatag na. Oh. Sige, sige. Okay kayo. Sige, sige. Oh, magiluyon kayo. Oh. Alis Sige, mo kap. oh, sige, sige. Ano, kabalik pa yung pan. Napkes, kalibo, porta. Nya, nya. Ang imong istorya nga ibligya sa to panaloy, ang napalitan ni naloy. Naloy nimo. Oh, so, ang kwarta na problema. Sa ato pa, ang kwarta na problema na nakay-kwarta. So, ang imong problema sa nina lagi mo asawa. Kanina lang ang sawa. Sulbaron gyapon Mabalik ron. yapon to. Mabalik to. Kanina, nagap ko yung kuan. Nagyapon to, kung na day maagiron. Oh, na maagiron. Kaluyan day tas Ginoo. Gipangayo mo tos Ginoo. Nya, ako na ning mukhaon ako, gutom ako. Oh, na. Ito na, pare mo na. Meanwhile, Sudlak. Ala, kaluoy sa taon niyo. Ako dulon. Madaling na sa taon. Sige, dula. Okay na ka doon? Okay na ka? Kung may ako'y katabang ni mo saman, okay na ka nga, magkuha ko banghilot para nga matabangan ka. Ay, ka dito ha? Yung, napiang siya yung, kamo kamilot na. Kamo ako milot kap. Ug mutuos ya. Ato iluton to, kaya nga matabangan to. Dako kay katabang sa anas tao nga, tabangan to nga napiang na. Unya ato iluton. Ato iluton. Ang nangis tam sugot ba. Dong! Pahilot ari dong, kamo ang hilot to. Sa may problema mo dong. No sa may di mapiang. Kining mo rin he. Mo rin napiang din he. Di hindi kagikan. Lang paniyang ka. Piko sa katong karong og hilot. Ala kalita, hinay lang. Ana ha? Kuang kamot, kuang siya. Oh, lagi. Kuang kamot. Okay ring batiwas kay ikaw ra bitaw. Hinay. Problema, wala kay problema lagi ikaw ra man matiwas na kun eh. Ikaw ra man pod. Okay, no, na hinay. Oh. Kap. Wala ka pa. Hinay ka pa. Gunita diri kap, akong luton diri kap. Ang dina, wa ka na mapiang. Ha? Adi ha, wa ka na piang. Tanaw ko na piang. Wala labot ya. Oh. Tiwas pa kita Dili, mao ni ako. Lalahi mo ka. Lalahi mong hilot. Alan sangre, tanaw na piko ba? Basta namin lang sangre. Init man. Init. Oh, okay. Eh, baro. Oh, bro ko na. Ah, okay kayo. Oh, mayo na. Ano ko ikahatag mo? Ikaw. Masa may sudan eh? Salino. Kaya ano niya, kung paano sudan eh nun? Tanawa ko. Kuna kanang ulan abli. Abli ako no. Okay na, kubatin yung. Mo na yung gipangan doy. Sanina. Oh. Napay. Pisel. Oh, pisel. Napa? Oh. Aw, ang kini pisel Oh. kay wam kay kwarta, kun ang lan busina, ang kini pisel, nang koy pisel. Dadal ang pisel mo lang pisel. Ang kini ay Pamista ka salo. salo oh. Alayo pang pistas balon. Layo pa man. Oh, napay kapit tabako. Oh. Tabako. Oh. Tabako ni iko. Oh. Sa amin tabako. Imo ning hapil hatag nako. Biyata mo na. Oh, Oh, sige. Oh. Sige. Sira di. Mausap mo una. Mausap mo niya una. Sira di. Iapilin mo ning bag. Okay na. Oh, sige. Uli na lang ato. Salamat kayo. Salamat kayo. Salamat kay na. Lakaw ko no, di na ba kiong? Lakaw ko no. Okay na. Oh, mura na kasi punyong. Oh. Punyong na nimo lakwan. Sige. Oh. Sige, lamat. Balik ka din yung. Okay, oh. Kap. Tuman gyud mong kuan gisulti nga nanis ning mabot. Mo na ako gingon nimo nga. Basta mo tuo ka Ginoo. Unsay pangayoon nimo, ihatag na sa imo. Lapi nagpangayoon nimo nga kinasing-kasing ipangayo siya. Ya, muyong ka nga Ginoo.
Hatagi intang ko sa pangayo. Daghan ra bagyatag ka po. Daghan Oh. kayo oh. Oh. Pero Dapat ang kasulis. lisod-lisod niyong, ang imong asawa niyong, Oo. gitaban na ba? Sigurado ka nga, tanod na ako mo nagtaban? Makita gid ako, may paglakaw. Ah, Mao gyud lagi ang imong tanod. ay nanay ninyong. Basig mabalik na dito. Kaya gipangayo mo mo sa Ginoo. Aw sige kap. Ah, Salig na ko mong tanan kap. Aling ko tadi. Namutabangan lang gyapon ko kap. Tabangan tika, di ko muuli o dili matuman nga. Isip ko sa kapitan. Ako mutabang ko sa problema. Di ko muuli o di masulbad na akong problema. Nabi ka sa akong barangay. Oh. O gusto tuwa ka lang barangay, namtas kong barangay. Oh, sa to pa nagi ko masalig nimo. Oo. Ikaw may kapitan. O, ato sulbaron. Kutob sa nasulbad ginako tong pukot nga gipahusay ko. Puting lisura. Oh. Ana-ana gigmay sa bawo. Nagbubot ko maayo eh. Pero mas mayo kap nga maabot dito kung sawa. Oo. Basi mo abuto rin mo sa waron. Nyong, balik ko rin yung para nga may pagkalingkod ba? Oh, sige. Sige, magtabi ta. Kaning yung isip ko sa kapitan yung akong gisaan ni mo nga sulbaro na ako. Di ko mabiya og di ka masulbad. Unya og mapatamuli. Og mapaskam kalakaw dre. Aw, tumanon ako. Isip ko sa kapitan, ang kung saan ni mo tumanon. Ako na mga project nako. Kita ka ng mga project nako. Oh. Amo na imong gitumanan mo sa numulupyo dre. Ako nang pasaligan ng lumlupyo diri nga Matuman gyud. natuman ako. So kaning akong gisaad sa imo mao ni nga di ko mo biya og di mo human ako ang akong saad mo. Ah, sige. Okay. Wala, isa. Wala sipan. Asa man? Uy, de sipa. Ari dire. Madlo ko pa niyong kap. Ano kayo? Ay kahatlok ari dire kay ato ning sulbaron. Oh, yung dai, akong sulti nimo na akong dili ko biya og di masulbad ang problema. Kwarta na. Natuman ako. Sanina natuman ako. So imong asawa na balik na ngano man kan tabot-tabot. Agoy kadako. Noon sa man ni? Be? Panyong gikulata ko sa kong kabit. Ha? Uy hala. Oh no. Kadako na laguma de. Nyong. Pero nga Pag-uli mo sa may buton nyong. Oh. Ay napagubog-ubog. Pag-uli mo sa may buton nyong. Unya nyong, natuman mo akong pangayan nimo nyong. Ako gisaad nimo. Ang imong pangayan ako natuman man ako gisaad nimo. O kamo na bala diha. Ako mulakaw nako. Isa paglakaw. Wa mong koy kabayad mo. Kamo koy kwarta. Salamat lang kayo. Oo, may problema nyo. May problema. Oh, sige kaya ako, minenay ko. Ya. Karon dai ngano kita tabon ka. Mau nilakaw ka. Nga nilakaw mo ka nako nga wa man ka dapati nako. Ay, wala lagi panyong sin ka gubugubugod. Ah sige. Dawato lang tika pero sa sunod di na ko gustong kuyo kag laki ha. Ah sige. Tonto. Isa kuso kung bagay tagaan ko sa miguguan. Dai. Karong gabi iba, uli mo tanong. Kanang imong itom. Ako na pala gumulog na ha. Okay rin mo. Okay ra pa niyo. Oh, sige, ato na itom mo. Masay mo na kong dawaton. Sige, dawaton tika. Umanag yun. Oh, isin mo sa kapitan, ako di sila na uli. Oh, set out. Set out. Salamat sa tindahan among shootingan karon tambayan ni Titing sa Kabatbatan, San Fernando, Cebu. Oh, niya pa Gia Nabales, si Kindra Umamalin, Marian Natuel. Og ako di amigo si Marjon Caballero, si Marlon Caballero. Di nako kalimtan kay nagsunod di pirmi sa among salida. Si Nora Lariosa, si Vani Lariosa o si Marie Lariosa, si Raimundo Bastismo, Ma'am Richie Abiliana, si Richard Abuyok day. Apil gyapon si Richard Abuyok. Ma'am Mercy Kulanding, si Gualberto Balbina, JC Bildakay, Atasi Dakay, Kulin, Ana Diguma, Jinibi Baisa, og apil si Jinky Ripaso, Ipipanya Wakan, Rico Rivera, Rico Rivera, Darly Rias, Roy Raldiso. Ang ako amigo kayo si Pilisardo Canoy, Dipri Villarreasa, og sa nagdade sa San Fernando Council, IKP Longleb IKP si Brad Luid IKP Prusianos, Ganyang GS sa San Fernando Council,
San Fernando Council Officer, Advisor, Sir Brad Diaz, Brad Ivan Villasiran o si Yang Jomar Canoy, Brad Yabo, Brad Saga, Binlot, si Kapabita Chapter ha, si Brad Erwin Alpires, si Kikay o si Brad Kevin Inal, Kappa Omega Chapter, si Brad J.S. Sili Espada Ferrer, Brad Erwin Aliasot o si akong di ko kalimtan ni akong wifey si Jonah Soronio o si Juan Villagorda o si Johanna Villagorda. Yay! Long live, long live. Ako sana kay ako ni shout out sila kay mga suporta na pagkini sa mong channel si Jason Sniper Motovlog, Rick Snacks 1981. Salamat ma'am sa suporta sa sinan kapatid. Bubura TV, Bubura TV. Sa Jared Cantel, Mr. Bon, salamat sa suporta. Sinan kapatid. Oh, inyo guys. Shout out to ni Kinit Plasabas. Hi! Vida Briugal, Sumayaw! Asawan mo ba? Ako sa akong oban na kwan. Tahiyo. Si Oknas, Jose, o si Libor, Rindon, si Akohon, Wilson. Okay, maura na. Guys. Shout out ko ni Jorin RMJ Jukans Tanukot, the PGBI Guardian Provincial Screening Committee of PGBI Cebu Province. Shout out sa Kanoy Family ug Bastatas Family diha sa Basak, San Fernando, Cebu ug labi na sa iyang lolo Tansyong. Ang nagpa-shout out Leo Bastatas sa Basak, San Fernando. Long live, long live. Shout out Darlene Armstead. Shout out Usman Sia. Shout out World Amazing Videos. Shout out Bakus Trista. Shout out Gauris Trista. Shout out Abay Jomar Silma. Shout out Idmar Peregrino Ramos. Shout out Bernabe Morales, security guard sa NGCP Naga Office. Shout out ulitaw Chichi og Pitos Tabay channel. Palihog daw support silang channel. Mga to. Ya, maura na ayaw mo kalimot sa mag-subscribe sa mga channel nya i-click ang notification bell nya click all para ma-update mo sa mga pagaymo nga video. Ya, atong email ka mga wang kuning artista. Okay, sige na lang. Kuya kayo sa Lungboy. Oh, ni, Lungboy. Oh, ni mga bagong artista. Okay ni. Okay, maura na guys. Salamat guys. Maura na guys! Sabay pa hapon. Ato na shout out ang nag-comments. Shout out Almas PG. Shout out Harlene Jamer TV. Shout out ako si Pitch. Shout out Miss Longhair TV. FFCI Kuwait. Shout out Isabela Diaris. Shout out Cebu San Fernando Viners. Sa team Buang. Shout out Milo Nalit. Shout out Carlo Castro Official. Shout out Creeper Krabo. Abid Khan, Sana Jan. Shout out Pirinyan Vlogs. Sya Gamer. Shout out HJ Connect TV. Shout out Mix Snacks 1981. Shout out Mr. Bon. Shout out Litoy Pana Vlog. Shout out Oriente Chronicles. Shout out Jason Sniper Motovlog. Shout out ni Sarjan. Shout out Wing TV Vlog. Shout out Kapasyo TV di Maclaro. Shout out Pasil di Pasir. Shout out Kabaro Yuki. Shout out Julito Gonzales. Shout out Putik 94 TV. Shout out John Lee Ubaog. Shout out Sichad Ike. Shout out Askar Khan. Ug shout out King Aki. Kumara to. Uy, shout out ko ni Abay Jamer Manlusa Rebecca. Akong Sa Beatmaster Production. Beatmaster Production. Kayo.
Mas muang Bayabay, sa tao tiga muang bayabay. suki sa muang si tanaw mong video si Alex Silan. Sa Alex Silan. Supervisor sa pagkaos. Oh na, magsige na sa kami. Dudong Alex. Luna, Manusa. Dudong Alex nasa pagkaos. Shout out nimo dia. Kaya maura na guys. Pero magaw tanaw. Salamat kayo og tanaw sa muang video. Sa wala pa ma shout out. Inyong gihuman. Sa wala pa ma shout out. Amo to i-shout out sunod na mong video. Karon mag Okay guys. og sa wala pa ni subscribe. Support mo sa mong channel. Showtime kapatid. Hala, nalawag naman si Kuko. Napabas gigit, natog. Sa umagi. Man ako? Ay ketawa dai, wala na ketawa. Ayaw sa Kuko, kinapa si Kiki. Ay, sakat. Ayaw sa... Iyo sa